nga nag-amping sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. So, dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios, mga igsuon ko sa Ginoo. Tungod sa iyang pagkabaayo, niya ta karon nagsimba, nagdaig sa atong buhi nga Dios, kay angayan siyang daygon, angayan siyang hatagan o mga pagdaig sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. So, ang andam na ipakita ko ang inyong mga panagway nga kanang malipayon. Lingia ang imong mga tapad nga malipayon. Kay gusto sa Ginoo nga musimba ta sa atong buhi nga Dios nga ingon na diha nga isugo mata sa Ginoo nga ato siyang awitan nga malipayon. Diba? So, isugo ta sa Ginoo nga awitan nato siyang mga malipayon. So, kung magmugot ta, ang Diyos dito ay malipay. Usa man ni na panalanginan o pinduro. So, kung i-bless kas Ginoo, so, muawit para malipayon na hindukad sa atong kasing-kasing. Amen! Kaya kung masay naa sa sulod sa atong kasing-kasing, mo-reflect na sa atong panagay. Amen! So, sa atong pag-awit sa atong buhay na Diyos, ayaw yung tinitihiki ang atong Ginoo. Amen! Kani atong mga igsoon, musayaw mangganita mo, mukiay mangganita nga, kanang wala ti kapusyanan, di ba? Unsa pa ka para sa atong buhay na Diyos, ihatag yun na ang atong pinaka-the-best ng mga pagdaig. Amen? Kaya ang gihulat sa Ginoo, ang ato yung pagdaig, nga ato siyang driver, nga ato siyang simbahan sa atong tibuok kinabuhi. Kaya ang tanan, iyan ang gisupply sa ato. Amen? Iyan ang giandaman tanan, gikan sa ato ang mga pagkaon, tanan, iyang giandam, kay gusto sa Ginoo, karong adlaw igsoon, ato siyang daygon. Amen! Hallelujah! Glory, thank you, Jesus. Sa atong pagsugod mga igsoon, pwede kaitang mugawas atong lingkuranan o atong lamanuhan ang atong igsoon diya sa Ginoo. Kung mahimo, atong kumustahon. Kumusta ka sis? Kumusta ka God? Amen! Hallelujah! Ayaw kataha mga igsoon ko sa Ginoo. Lamanuhan, kung mahimo, inyong baksen. Babae to babae. Amen! Hallelujah! Malipayon na nag-iusa, mga anak sa Diyos nag-aasasadya. Hallelujah! Malipayon sa imong panagway, kamasanagan ngayon sa kanunay. Ang himaya sa Diyos nagahatag ang palibay. Higala, kay labihan ngayon akong mingawa, sa kadagay sa panahon na wala pa nagkakita. O kumusta pagkaksa ko higala, kay labihan ngayon akong limaya, usaragin kita sa lawas ni Kristo. Ingang pala ang awit mga igsuon ko sa Ginoo nga usaragin kita diha sa lawas ni Kristo. Diin man ta asa man ta gabitan, unsa may atong gigikanan nga pagtuo, pero nag-ingon ang Ginoo nga usara ta sa lawas ni Kristo, kay iya man ta mga binuhat. Amen. Managsuon na kitang tanan. Hallelujah. So mga igsuon ko sa Ginoo, sa atong pagsimba karon mga igsuon, gusto sa Ginoo nga atong ipaubos ang atong kasing-kasing huna-huna. Amen. Ato siyang simbahon, ato siyang ulitan. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang Ginoo nasayod kung unsay naa sa atong kasing-kasing, unsay naa sa atong huna-huna. Gusto sa Ginoo karon kay putagon nga kung unsay may nasinatian sa atong tagsa-tagsa kag kinabuhi, nag-aagyo
matag mga kanang kabugaton, kaluyahan, kasakit, na atong gibati, mga ubos, problema sa atong kinabuhi. Igsuon ko sa Ginoo, ayaw nag-ibigi sa atong sa kasing-kasing igsuon. Gusto ni Lord, nagkaroon ka mong tagon, ato lang, ito yan na naagpagto sa atong buhay, Diyos, kasi siya na Diyos, mutabang, tabangan tayo mga igsuon, iyan tang hutayon, iyan tang hutayon, kay gusto ni Lord, karoon ka mong tagon, walay lain tang hula-hula, walay lain isentro sa atong kasing-kasing, walay lain isentro sa atong hula-hula. Gusto sa Ginoo, nagkaroon ka mong tagon, inyong ibaliti, na siya nagpag, ay atong ipapulong sa atong kasing-kasing, na siya ang atong nagpataas, siya ang atong nagpasiganggan, mga igsuon ko sa Ginoo. Yes, Lord, diya ang imong mga katawhan o Diyos, magadaw, magasimba nga na kanimo, Lord Jesus. Hallelujah. Yes, ang ginabuhi ko. Yes, Lord, come on, church. Ihalal ko kini kanimo. Bisan pa sa mga pagsulat. Yes, Lord, hinong duman ko lang ang mga saad mo. Magdilim mo kami, biyaan o masagan saad mo. Walang napapyasan, isaad ka na mabalik, ayon ako imong kuhaon o pabuyon. Sa langit na makatahong, yes, Lord. O Diyos, ang kinabuhi ko. Yes, Lord, glorify your name, O God. Yes, hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Panginoon, minsan ba sa mga pagsulat? Yes, Lord, ang minsan dumalighan ay isang pag-imaayo, Lord Jesus. Mga saad mo, nadilim mo kami, biyaan o pasagan saad mo. Walay kapagyasan, isaad ka nga mabalik, aron ako imong kuhaon o papuyon. Sa langit nadilim na kami, biyaan o pasagan saad mo. Walay kapagyasan, isaad ka nga mabalik, aron ako imong kuhaon o papuyon. Sa langit na matahong, sa langit na matahong. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Nanisaan ka ang mahal. Kaya mo may kuhaon. Sa panahon, Ginoo, na imo kami kuhaon. Gusto ni mo, Lord, na asa ka. Tulami, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, sa imong pagkamaayo. Thank you, God, sa imong mga saad na may naghatag na mo kalig-on sa among kinabuhi sa tanang paabot ni Lord.
sa imong pagbalit. Thank you, Lord Jesus, nga mo na among ipaningkamutan, Amahan, nga sa panahon, Amahan, nga mahaon mo ang tao. Gusto ni Lord na imo kami kauban, Lord Jesus. Munay among gipangayo, Amahan, gipangandoy sa among kinabuhi, nga mosunod kami sa kamatuoran, nga mao ang pulong sa Ginoo, nga walay laing makaluwas sa Lord Jesus, kung dili ikaw lamang, Ginoong Jesus. Yes, Lord, dalaygon ka, Amahan, sa mga katapusan. Hallelujah. Yes, pabilin ta sa pagpamarong mga igsuon ko sa Ginoo, kay ato ta sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios, mga igsuon ko. So, andan na ta kita. Amen. So, dungan ko na tag kanang mo inhale ta, arang mo relax ang ato. Dungan ta, 1, 2, 3. Then exhale. So, ma-feel na ito, nga naginhawa ta. Amen? Hindi ay mong katupad, di ba naginhawa? Amen? Tungkol kay naginhawa ba ito, mga igsoon ko sa Ginoo? Hatagan magkagawas man, hatagan tagkusog sa atong Ginoo, hatagan tanang maayong panglawas. So, gamitan na ang mga igsoon ko sa Ginoo sa pagdayeg sa atong buhi ng Diyos. Amen? Gamitan na. Kaya sa akong basahan ang pulong sa Ginoo na diya sa atong mga pagdaig, ingon diya sa Salmo 100, ingon siya, awitin na malipayon ang Ginoo tibok kalibutan. Amen. Ingon pa diya, simbaha ang Ginoo uban ang kalipay. Hallelujah. O panuol ka mo kaniya, uban sa mga malipayong mga awit, ilha nga Diyos ang Ginoo, siya nga nagbuhat kanato. Amen. O kita ilaha, kita ilang katawhan, o iya kitang panon. Ingon diya, sunod ka mo sa iyang templo, o pasalamatin siya dito. Amen? Sunod ka mo sa iyang balaang kahayanan, o dayga siya dito. Hallelujah! Pasalamatin, o dayga siya. Ang Ginoo, maayo, mulungtad ang iyang gugma, inuman ang iyang pagmamatinud anon, hangtod sa tanang kaliwatan. Hallelujah! So ato yung awitan ang Diyos na malupayan. Amen? Hallelujah! Atong ihatag ang pinaka-the best sa atong buhi nga Diyos. Hallelujah! Naingon niya, maayo ang Diyos. Amen? Inaan mo katubad, maayo ang Diyos? O maayo ang Diyos kanato? Tanan! Mauna nga niya pagkaroon, ato siyang daygon. Hallelujah! Gamito na to ang atong mga kamot. Kinaingon ba niya nga, sa itong pag-awit na to sa itong buhay ng Diyos, awitan na to siya upan ang panagsayo. Amen? Gusto nyo kita nga masaya ka sa itong buhay ng Diyos. Hallelujah! Maayo ang Diyos sana ako. Paingon, maayo ang Diyos kanino. Ato wala yung kapagad. Maayo ang Diyos kanino. Hallelujah! Maayo ang Diyos kanila. Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanila. Hallelujah! Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanila. Ipataas ang mga sabot. Ipataas ang gamot. O di-wala-wala. Pinabalas na sayo-sayo. Sayo-sayo. Pinabalas sa kaya-kiyang. Pinabalas sa kaya-kiyang. Ibabigay soon na maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos. Kadato. Hallelujah! Maayo ang Diyos! Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos. Sana ko. Amen! Maayo ang Diyos kanimo. Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanimo. Hallelujah! Maayo ang Diyos kanila. Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanila. Maayo ang Diyos kanato. Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanata. Ipataas ang atong mga gamot. Ipataas
Diyos kanako. Ipataas ang gamot ang iaralara. Inawanas sa saya-saya. Inawanas ang impyerno. Inawanas sa diarmiya. Ipakita leksyon na maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanako. Ang klaseng-klaseng ko na pagbubuto. Amen? Baka yung kasing-klaseng. Pagbubuto. Yes, Lord! Sa tumatalik
kusog nga among halad nga na kanimo, among tubuong kasing-kasing, among hunahuna gikan sa among lapalapa hangtod sa alimpulo, among nahatag nga na kanimo amahan, kay ikaw ang Dios. Deserve, Ginoo, nahatagan sa among mga pagdayon, pagpasilungog, pagpasalamat, kay mo nagihulat, limo Lord sa among mga pagsantag sa kakinabuhi, Lord Jesus. Pagkat kay maayo kayo ka lang nga Diyos nga among gialagaran amahan sa tanang panahon, sa tanang oras, sa matag pitik, sa orasan, maayo kayo ka Lord Jesus. Wala nilimo pasakti amahan, wala ka Diyos na kulang sa among mga tagsatag sa kakinabuhi, even sa among mga panginahanglanon, sa kusog, Lord, kami gawas nun amahan, na nakapasalamat na natin. Bless kayo Lord Jesus, pag-iinong kami gihatagan ng gawasan amahan, nakadayo kami nga nakanimo na buo ang among physical na bahin amahan, nakapasalamat kami nga nakanimo amahan, tungod na sa imong pagkamaayo, kay gusto ni mo Lord Jesus, nga kaming tanan o Diyos, makasimba o magdahi kinakanimo amahan, kaya na kay gibulan amahan, sa among kasatag sa kaginabuhi, na mao ang pulong sa Ginoo, na mao magiya ka na mo, na magurin ka na mo, may magpadlong mo sa ray, usaon pagkinabuhi maayo di sa imong tubangan o Diyos. Dalaygon ka amahan, sa tanang panahon, sa tanang oras, sa among kinabuhi, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Yes, Lord. Sa lahat ng oras at sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong tawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, sinasamba ka namin, Lord, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, yes, Lord Jesus, sa tanang oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Yes, salamat po siya, pagkikumbang ka na mo. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ikaw walang katulad, tunay na ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Yes, Lord Jesus.
Thank you, Lord. Sa pagkamaayo, manggid mo, Lord Jesus, ang mga kinabuhi. Kaya ikaw ang Diyos. Nagmahal, Ginoo, sa mong tagsatagsa kay kinabuhi, Amahan. Kaya kung wala pa ka, Lord Jesus, nagmahal sa mong kinabuhi, Lord. Wala ka, Lord. Hindi mo nakita, Lord, tungod sa imong grasya, kaluoy sa mong tagsatagsa kay kinabuhi, Lord God. Nagkakita mi, Amahan. Nawang sa nawang kay gusto ni mo, Lord Jesus. Ang imong mga katawhan, Amahan. Dili mahimulag. Gusto ni mo, Lord, ng imong mga katawhan. Masayot, Lord, sa kamatuuran. Walay laing itataas. Walay laing pasidunggan. Walay laing ipayang, Lord Jesus. Kundi lamang Ginoong Jesus. Ikaw lamang Ginoong Jesus, Amahan. Thank you, Lord God. Kung ikaw ang among Ginoo, daigon ka na mo, Lord. Hantod sa kahinturan. Hantod sa katapusan, Lord God. Sa among kinabuhi, Lord God. Amo kang alagaran. Tawag kay, at na kay saad, Amahan. Kapag musunod kami na kanimo, magtinanong lang kami sa pagsunod ka na kanimo, Amahan. Makaubang gid mi na kanimo, Lord Jesus. Thank you, Lord. Yes, Lord, ikaw ang among Diyos, Lord. Wala'y pagkapag-o. Wala'y pagkausap. Wala'y gini na nakipaglandong sa pagkausap sa among kinabuhi, Amahan. Hallelujah, Lord Jesus. Yes, Lord. Ikaw ang Diyos, Yes, Lord Jesus. Hanggang sa kahanturan, ikaw ang Ginoo. Sinahon ko, ay dahilan ko. Hanggang sa katapusan, kanino lamang ako makasimba. Kay ginatulan ang grasya mo, Lord ba? Ikaw akong Ginoo, ikaw akong kaso, ikaw ang akong luma, ang kinabuhi ko. Ikaw akong kalipay, at ang matapawang. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang kanan. Ikaw, oh, ikaw lamang. Yes, Lord Jesus. Ikaw ang aking Diyos, wamabago. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, Lord God. Hanggang sa kahanturan, ikaw ang Ginoo. Sinahon ko, o dayon ko. Hanggang sa katapusan, kanino lamang ako
Ikaw ang akong gugma, ang kinabuhi ko. Ikaw akong talipay, ug ang katagbawan. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan. Ikaw Yes, Lord. Thank you, Yes, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Pag-isod ka sa Ginoo. Atong awitan siya without instrument. Atong i-feel sa atong kasing-kasing nga naa siya. Amen. Ato siya awitan nga without instrument. Atong i-feel ang mga word by word sa awit. Mga igsuon ko sa Ginoo ug atong pamalandungan. Yes, Lord. Ikaw ang akong Diyos, wa mapag-o. Yes, Lord. Wa mausap hangtod sa kahangturan. Ikaw ang Ginoo, simbahon ko o daygon ko hangtod sa katapusan. Kanimo lamang ako magasimba. Yes, Lord. Huwag inutuban ang grasya mo gugma. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong gusto. Ikaw ang akong gugma, ang kinabuhi ko. Ikaw akong talipay, ug ang katagbawan. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan. Ikaw, oh, ikaw lamang. Yes, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Lord. Thank you, God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Lord, sa imong gugma kanamo. Salamat, Lord, sa imong kaluoy kanamo. Imong ipakita pinagi sa imong pagpadala sa imong butang anak kamo si Jesus. Yes, Aron Lord. kami makahalad sa mong kinabuhi Yes, diha kanimo, Lord. mga. Salamat o Diyos sa imong gugma nga way pagluwan. Gugma nga dili gayud mausap. Gugma Ginoo nga matinud-anon mula tay hangtod sa kahaturan. Gugma o Diyos imong gipambit sa mga kapusaron kami magpatinud-anon sa paghalad sa imong kinabuhi diha kanimo. I thank you so much, Lord, sa imong presensya, imong ipabatay ka namin.
Salamat Lord sa imong pagpanalangin ka na mo. Dili lang sa espirituanong bahin, dili lang sa emosyonal nga bahin, dili lang o Dios sa kalag nga bahin, kundi sa tanang dangit sa mong kinabuhi na. Sana malusana mo ba't kinabuhi mo kita ng langinan o Dios. Huwag mo kami gitaga, kalutay, kalinaw sa mong pagpuyo, dininaw sa kalibutan, samtang kami nagapabot sa imong saan nga ikaw mo balik alang ka na. Salamat Lord sa imong panalangin. Salamat Lord Dios sa imong pagpanalangin ka na mo. Kinitanan nga mga pagday, mga pagpasidungog, mga pagpasalamat. Amo lang gihala diha kanimo kay ikaw takos ang iyan simbahon alagaran pasidunggan kay alang lamang kanimo o Dios ang tanang mga pagday, mga pagpasidungog himaya kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen. Papalasakan ang Ginoo. Amen! Hallelujah! Hey, so nilog kay Ginoo nga masibro ato ang hula-hula o kasing-kasing sa atong presensya sa atong buhay nga Dios. Bisan sa imong kakakuan mga gibugaton nga gidala sa imong kinabuhi karon, kung ikaw makasintro sa awit makalangit sa atong buhay nga Dios, mo release din ang imong mga gibugaton. Maligsoon ko rin sa Ginoo nga ato gihatag gyud ang tinubukan gyud ang pagdaig sa atong buhay nga Dios, kay wala lain atong hatagan kundi ang Dios lamang igsoon ko rin sa Ginoo. Kumuhatag man ta sa atong mga pamilya o sa mga trabaho, mas importante na atong hatagan atong Dios kay siya tagiya sa atong kinabuhi. So dito sa ako skip to reading pagkabasahon ni Pastora Ilse. Atong pagtalinghogan ang pulong sa Ginoo, atong pagabasahon sa Episo 3, versikulo 14 hanggang 20. Nagaingon diri ang pulong sa Ginoo. Busa tungod niini nagampo ako sa Amahan, nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya, ligunon niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo, aron mugamot o malig-on ang inyong gugma. O uban sa tanan katawhan sa Dios, magabaton kamog gahom sa pagsabot, sa kalapad o kataas, sa kahabog o kalalulong sa gugma ni Kristo. Hinaot pa unta nga ang gugma ni Kristo ug sa ingon niini makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Daygon ta ang Dios kansang gahom ania kanato ug maoy magahatag og labaw pa kay sa atong pangayuon o huna-hunaon. Dalaygon ang pulong sa atong buhi nga Dios. So salamat sa ato ang pulong sa atong buhay nga Dios, no? So diri kitang tanan no dunay kadaugan. Amen ba? Amen. Kay sa atong pagmatadaan mao nay una ang kadaugan nga gihatag sa atong buhay nga Dios. Sa matag usa kanato nga nakakita pa ta og kahayag o gitagaan pa ta og lain nga adlaw og lain na sad nga kinabuhi sa ato ang matag usa karon. Aron nga pagdayon o pagsimba sa atong buhay nga Dios, ang usa pa daan giproteksyonan ka sa tibok semana nga bisan asa ka gibanaligdan ka mo ni kadaugan sa imong kinabuhi nga mao karon nga nakakaron sa balay alampuanan aron
pagpasalamat o pagpasidungog sa atong buhi nga Dios o paghatag o kadaugan aron pag-encouragement sa matag usa nga giunsa siya sa pag-atiman sa Ginoo, unsa siya sa paglig-on sa Ginoo bisan unsa mga problema ngano nakabarog sa igsoon ko sa Ginoo tungod sa tabang sa Ginoo mo igsoon muna sa atong kinabuhi kung ikaw ako kung ikaw mo mudot-dot og sa Ginoo musalig sa Ginoo dili ka pakyason dili ka niya taligdan kun dili atimanon kay igsoon ko sa Ginoo. So kitang tanan igsoon dunay kadaugan pero doon may naka-schedule. Ako ihatag ang panahon ug oras. Ato siya prakpakan na atong kinabuhi ni si Nars. Sir. Uyan. So sorry di kayo igsoon ko sa Ginoo no. Si Sir Nas Narcisa rin. Sorry di kayo igsoon ko sa Ginoo ko lagi ko kakuan pa kanang ila-ila gyud. So ayatan ako ang kakuan ni panahon alang kaniya. Maing buntag mga igsoon kanatong tanan kanang salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kanang wala pa si pastor di ay kailan ako kay kanila lagi pong magpa ang ahong FB man gud kay Nars Buyan pero Narcisa Jogo. Narcisa nga ang akong nickname ang akong angga dito sa amo kanang Naring. Naring. Nya kini lagi pong FB kay palami-lami pod nurse, wa ba na doktor. So, mga igsoon na baya kay kanang nay pero para sa Ginoo, kinahanglan dili ta mauwaw kay kung ang mga sundalo kuno ni Kristo kung mauwaw magkurog-kurog, di ubutargit og kaaway, dili nakatulong kay gayon naman. Wala nga. Salamat sa Ginoo sa kalig-on, kadasig, unang-una pasalamatan, pasensyahin ninyo maigsoon, pangutan-alang ko niya og naay dili ninyo masabtan kay ang taga-Bohol pakijamo. Paspason na og istorya kay og gahong hinayon kanang basin mo abot tag isang orasa pastora. Nga naay lamang ko pastora kay ang kaayo sa Ginoo kung atong sinugdan atong mag-una sa sinugdan dili mahuman ang kaayo pagkamay sa Ginoo nga. Pasalamat ko dako maigsoon sa kaayo sa Ginoo sa kadasig una sa mga financial kay dili ko kaabot ani kung wa pa ang Ginoo nag kanang panalangin. Siyempre panalangin jud ang una nga gipasalamatan ang Ginoo tungod sa iyahang kanang paghatag sa maayong panginabuhian kanatong mga anak sa Ginoo. O bisan pa mga igsoon sa akong pagbiyahe din daghang mga babag kung kanus ako mularga na kay mao na lagi time to nga mularga na daghan kog mga kanang mga kuan sa kinabuhi duha ka klase nga sakit akong gibati atong tayma anang karong adlaw before ko mularga ug kanon adlaw nga milarga ko pero naglingkod ko dito sa kwarto nga nangamuyo ko Lord dili jud mahimo kay nakaibaw na jud ka side na jud ka nga Thanksgiving na akong yatuan para lang ni sa imong kahimayaan. Gidasig ko niini maigsoon sa pag-ani sa paghimamat kaninyo tungod sa mga wali ni pastor. Usa ka pastor nga kanang angay natong panggaon. Panggaan jud ninyo mga igsoon. Kamo kay naman musduo kay usa ka pastor nga tinuod. Usa ka pastor nga magwali nga dili mo compromise. Usa ka pastor nga diha ko mga pagdaig ni sa Ginoo mga igsoon pinaagi ni pastor ahaw ning isa-isa ninyo nganong nyanhi ko. Tungod kay nakakuha ko mga pagtulunan ni pastor nga dili siya okay sa mga binuhatan. Dili siya okay nga mutawag ratag Kristohanon. Unya moingon ratang I love you Lord. Moingon po na tubagon unya kas Ginoo nga pataka ang I love you nga wak nimo buhatag. Mura bag uyab mga igsoon nga moingon nga nahigugma ko nimo ni plawbog day ka danis ang imong inom simbasan nga na ba? Dili mo sunod, dili ka mo follow sa kanang kabubuton sa Ginoo na maigsoon nga usani kapag encourage isip nga Kristohanon dato nga kinahanglan jud ta kun unsay angay i-align sa tong kinabuhi maigsoon. I-process lagi na sa Ginoo. Amen. Tinuod yun na. O usa nga ang paglig-on ni na maigsoon isip usa ka nanay. Dili lalim ang kinabuhi nga usa ka nanay. Mabitaw ang Diyos ko ganahan mo istorya pero para sa Ginoo.
mga pagdasig tungod kay ang usa ka inahan naatanan nga mga problema. Pero kanang mga problema nga mga igsoon kung naata sa Ginoo, praise the Lord, mawa dyan na. Pero itong time wala ko sa Ginoo. Wala dyan ko sa Ginoo mga igsoon atong time. Muna nga daghang mga panghitabo nga salamat sa Ginoo nga nagsimba-simba tuod ko niya itong mga panahon, pero optional. Musimba kung makalugar, dili sa musimba ron, kaya labunon, abda, hinikuli, lapad sa o, kanang huwag bugas. Sa una, may son, pirtig, yung lisura, niagi manggad mo kalisod, may son, ako na, mas pa ko ninyo kay ultimong kadyo sa kalayo sa amo aba may son, walay palit ang puspuro, mga inalamig agi po, mga imig asin, sa silingan, ingon anak, kakuan mga ison, kung wala tayo Ginoo. Kung wala tayo Ginoo, grabe ang kalisod o kagubot. Away, sinong bagay ang mapituhan mga anak mo na mga igsoon nga usa ka encourage ni sa usa ka Kristohanon hinaot nga dili ninyo ni magian ang ahong naagian tungod kay usa pa ko ka Kristohanon nga dili lig-on daghang pasangil daghan og mga gihimuran ang simbahan usa ka kalingawan nga dili ka matinud-anon diha sa Ginoo muna kinahanglan ta nga atong hangyoon si Ginoong Hesus nga magpakupot ta kay kung dili ta mo hangyo may igsoon na jud panahon na sa atong pagkatawhanon nga maingana gyud ta na salamat sa Ginoo bisan pa sa pamilya ni pastora, salamat sa inyong maabi-abihong pag mga buutan sila mga igsoon kamo nakita na may igsoon giunsa ninyo pagtrabaho dili lalim malipayon gihapon mugnaong way muguot na unya mutabang ni trabaho mutabang ni og kanang hugas ay sis dili oy ang mga anak sa Ginoo na igsoon sa kasakit bay nagkalipay magtinapangay pero naadyoy time pud mga igsoon nga dalain ang lawas nya mutabang man ko oo pero kay bawo man ko nga kanang kuan kay bawo ko nga dili gyud mo musugot o maiko gani me kay mura na may mga bisita gidulot-dulutan atoy dili man ingana ang mga Kristohanon gud para naho para na dyan na naw, kitang tanang mga Kristohan kalipay o kasakit, unsay mga trabaho, tabangan nato. Pero kanang yabot naman dyan itong tayo mga, salamat dyan ka dyan ninyo. Kanang mga buutan kaayo mo, niya padayon ta sa pagpangalagad, o anhira ko pastora, kay kanang naay, basi gipulaan na sila paminaw sa mga istoryahan ba. Salamat sa Ginoo, ang galing o ginaya, iyalang sa tungbuhay na Diyos. Amen. Salamat sa Ginoo. No? So ihatag na to ato ang pastor nga pinangga nga buutan man yang oras ug panahon ihatag na ko ang speaker. Kunya nang halad awit kay na pa ko ihatag ni Pastor Gideon ang kuan. Alitso. Sige. Sige ako ihatag ang mga kuan dai no ang pagday ko para pasidungog sa tumboy nga Dios. Tulo ni sa kabuok. Ang usa kay taga Bohol, ang usa kay taga Cavite, o Davao, ang usa Cavite. So salamat sa ilang mga kinabuhi tungod lang sa atong buhi nga Dios no. Ato sa pagpakan ni Igsoon ko sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah talagon ang buhi nga Dios nga karong buntaga sa sayot sa kabuntagon atong awiton ang atong buhi nga Dios para kini sayang kahimayaan mga igsoon. Amen. Ang adlaw mga katawhan na imong balikan pasayloa o mudamo pa ko sa presensya mo.
salamat sa iyong kaayo. Gibayan mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalagon ka. Halika, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalagon ka. Ikaw, Jesus, dalagon ka. Dungog ug ginaya lang sa tumbuhi nga Dios. Amen. Hey. So salamat sa atong buhay nga Dios no nga nindot kaya ang kuno nga awit makalangit nga kinsa laman kita nga luwason ta sa atong buhay nga Dios no. Manaigsoon pinumduman nato nga sa atong kinabuhi nga giunsa ta pagsakripisyo sa atong buhay nga Dios aron kita makalbaton og kinabuhi nga walay katapusan. Kung ikaw ug ako puro tama makasasala. Manaigsoon ang Dios tungod siyang kamaayo, tungod siyang gugma, mao nang nagpakamatay siya dito sa krus. Manaigsoon ayaw gikalimot sa pagdaig o pagsimba sa atong buhay nga Dios. So dili ta sa pinaka-importante o pinaka-importante sa atong kinabuhi igsoon. Makakaon ba ta sa matag adlaw, mabusog mo ta, pero kani pinaka-importante sa atong kinabuhi mo ang pulong sa atong buhay nga Dios aron unsaon nato pag kinabuhi sa babaw sa kalibutan giunsa ta pag-atiman sa atong buhay nga Dios nga kita bisan asa ta giunsa ka pagluwas niya giunsa kaniya pagpanalipod kaniya igsoon kundi sa Ginoo manigsoon tagayo bili o pamalandungi ang mga pulong karon nga molitok sa atong mga lag-ayang usa ka instrumento tagayo bili tagayo kaning sabta og naamong notebook itik note kung doon amoy bilin niyo maapsan igsoon kundi sa Ginoo isulat sa inyong notebook. Sunod, pwede mo magdaog ballpen o notebook. I-take note ninyo kung dili niyo ma-absan. Maligson ko rin sa Ginoo. Ang dama inyo ang una-una o kasing-kasing may salikway ang mga dili maayo o ang dama ang Biblia na mao ang pinaka-importante. Ihatag inyong dulungog sa ato ang buhay nga Dios. Sige ako ihatag ni ako. Ihatag na ako yung Pastor Gideon, atong pinalanggang nga pastor. Akong ipaila ang magwawali sa atong sa pulong sa Dios si kaning alagad si Ginoo nga gipadala dinhi. Usa siya kani adto ka kana bitawng ulitaw nga naas kalibutan. Nya sumala siyang sugilanon kay trabahante man siya gikan sa Lunes hangtod sa Sabado, ini ka Sabado sa gabi mo adto dayon siya sa Manggo, adto dayon siya sa kanang kiblat-kiblat, kanang beer house, diskuhan. Kunya hangtod na Domingo. Ini ka Domingo sa gabi balik na pud siya dito. Ini uli hangover siya. Ay usahay Sabado, hangover na siya, di na siya ka ipanlabagan ni Domingo. Niya ang nahitabo ato kay naman ko'y programa sa una sa Love Radio. Kanang Love Radio dako kay nag-scope, makaabot ang Liti, makaabot ang Ormoc, pwede na makaabot na og Bohol, hapit tibok Bohol maabtan sa Love Radio niya. Diha ko nag-broadcast, diha ko nagdala o niya diha ko nailhan sa mga taga-Bulanon, usas mga
siguro sa Sister Na sa Facebook na ta mo ay nakita kay Bagyon Sierra Leones naman imuha. Ang dapit diri sa Talibon, Hitapi, Carmen, Handayan, uban sa mga isla sa Bohol, Danau, Katigbian, Benevista, abot na sa ako love radio nga akong gidala kaniadto. Balik-balik ko sa Bohol kaniadto. Yan samtang magwali ko sa pulong sa Dios sa matag Domingos gabi, kining alagad sa Ginoo nga kaniadto dili pa siya alagad, dili pa siya pastor. Hangover gini siya sa matag Sabados gabi, unya Sabados gabi wa na say kwarta. Urot na. Tuwa na sa ang yang kwarta tuwa na sa kamot sa mga babae. Pero dili siya mahing babae. Tuwa na sa kamot sa mga tagias beerhouse. Unya matud pa niya hurot na, wa na siya magamit. Pagka Domingo kuno sa gabi, na ipanahon nga mo balik unta kuno siya. Di isa kabalik kay lango pagyapon. Motong hirag-hirag siya, hirag-hirag kay murag kay lantanon kay dili man gyud maayo bation ng dili man gyud maayo ang pagbati sa usa ka taong lango. Murag magkahilantanon ana. Ni hirag-hirag kuno siya sige sa irog-irog kuno sa dial sa FM. Sige sa dial naman kuno yung mga binisaya nga binisaya kuno wali naman kuno ni. Minaw kuno sa sige wali, sige sa paminaw sa wali. Pagka ayan na tong gibantayan, taga kuno Domingo, ayan na kunong gibantayan nga, kanang orasaha, na ay magwali diha. Hangtod nga, nagpaila ko, kay na ay mangutana, kinsa akong ngalan, hangtod nga, naay nangayo og number, og asa dapit akong simbahan. Usa siya nga nangita sa simbahan. So dito siya, permiro niyang simba matod pa niya, mura kuno siya kahoy nga giugsok. Kay matingala ko na siya nga mo ba nang hilat na sayaw, siya hawal ko no kay sayaw. Hawal ko no kay sayaw, mura ko no siya kuhan. Nya nadasig siya mga kiksonan, sige na siya balik simba. O niya, wala na siya ganahin mo ato og inuman, wala na siya ganahin mo ato bisyo. O nakita niya nga natarong ang iyang kinabuhi sa pulong sa Dios. O siya ang usas mga estudyante nako sa first batch basic pastoral. 20 sila kabuok pero ang nilahutay 15 pero ang nagpabilin 12 na lang kay ang tulo wala kalahutay ang 12 na nilahutay so 12 ni sila kabuok sa first batch basic pastoral nya sunod second batch third batch kining ato makigsunan nga gikas Panabo gikas sa Bohol ako ana ni siya murag na siya sa ikaupat nga hugna sa akong pagtudlo sa basic pastoral ug naa na sila sa social media. Muna nga akong ipasalamatan ang Dios nga sa tanang mga estudyante nako sa first batch, second batch, karon nagdumala nagsimbahan. Unya usas mga pulis sa CPPO, Cebu Police Provincial Office, usas sa mga active na pulis until now, SPO3, nahimo po siyang pastor ug nagtudlo siya karon sa mga kapulisan, even sa mga estudyante sa mga ng criminology. So akong ipasalamatan ng Dios iyang pagkamaayo. O kuyog na sila si iyang atong speaker karon, usana siya sa mga kadungan sa mga alagad sa Dios nga diin akong gisakripisyohan aron sila makakaton. Dili lang ta maglangan, atong ihatag ang panahon ug atong i-welcome ang alagad sa Dios nga ngani adto way tarong na gyud kayo. Naalay na sa pamaagis Ginoo. Balaygon ang Dios. Welcome, Pastor Junil Casilaw, ang Diyos magpanalangin. Talaga na Diyos. Ato papagan ang Diyos, yung pinabuhi. Mahibuntag sa mga alagad sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga naabot ko dire kanang nagkailanay ta tungod na kay nakailang pa ta sa Ginoo. Tungod na sa plano sa Dios ato kinabuhi. Mo to ang kinabuhi sa una nga ako na pito kinabuhi sa una kanang maulaw ko ba nga maulaw ko kanang ganamit ang binuhatan nga naa sa kalibutan gyud pero sa diya nakabasa ko ani nakadug ko sa process nga pa sa Gideon. Mana ba siya nakaila ta karon. Kanya pulita umarag magsaon. Umarag ta agi pinaut sa pulong sa Ginoo. Atong basahon pulong sa Ginoo diri sa Episo Kapitulo 3
Versikulo 17. Efeso 3:17, naingon ang Paulo sa Ginoo diri nga magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo aron mugamot ug malig-on ang inyong gugma. Labi kang gamanan ang walang Dios dapit sa kaugtuhon. Amahan, salamat kay Lord. Aniya sa kami tanang Ginoo, imo kaming gitigom o Dios, imong balaya tigumanan aron kami tanang Dios imong tudloan, imong dasigon Ginoo unsaon o Dios pagkinabuhi nga magpahimuot kaniyo man. Salamat o Dios nga pag-ambong man gikan sa pinakabata Lord hangtod sa pinakantong ang iya diri karon ibinod sa life o man. Salamat o Dios nga abdi o Dios discussing malipay sa Ginoo mudawat sa imong mga pulong og ila kini kinabuhi o Dios. Salamat aman pagkampo Dios nga sa matag pulong aman nga magatunan gikan nimo Lord. Instrumento lamang o Diyos, ubos kalagas pagbarog diri aman sa tubangan apan ikaw Diyos nagisulti sa imong katawan, nagtudlo nagdasi ka namong tanang Ginoo, pinaagi Diyos yung pagyas sa sunod sa mga alagad naman. Nung kanimo lamang Lord, among itugyan sa salig aman ang pragtigom nga malipayon kami o Diyos nga malinuwatan sa pulong Ginoo. Kay ikaw man kanunay nagdasi gitudlo ka namo Lord. Pinagi siyang pulong aman, pinagi si Bangit, Diyos ka Espiritu nga may naghari sa among kinabuhi aman. Ngita Lord, ang pagsalig kasalamatan, di alam mas gamahan ang Panginoon sa Kristo ang bugtong na amin o gamin. So, kumusta no? Kumusta mo tanan dire nga salamat sa nakasuroy dito dire. Nya tilayo man ning lugar dire nga nawala. Nabuntagan na ganang nabuntagan mi dire ni Kuya si Pinaparan. Nabot mi dire gikan sa Cebu alas 10. Nabot mi dire alas 3 na sa Kadlawon. Pero ganito mi nagkuan sa Nugas, dito mi nugas kay paabot lagi mi kisa tong driver nga mo ay mag diyan na mo, may mauna ba? Muto nga ingon tong natoy ka na nagpail sa kamatis nga ako radio kato dinyo kay na ako tighan kamatis sila kanang binukag ni. Sinay katong sa ina to kanang katong kasi matot to siya. Muto nga nihatod gyud. Nya pero lagi alas 3 na buntag na nabot mi dire, way ganay. Nabot mi dire sa tugon na sa tabang sa Ginoo aron aron sa makasaksi ta tanan sa hiniusan nga pagpasalamat pagsimba sa Dios. Even dito sa krusada, minsan dito sa krusada, grabe ay dito ang mga milagro panalangin na ibuhat sa Diyos sa krusada. Amen. Karon may ison nga, sa kinabuhi may ison, wala mo ta, siguro, sa naong, pero sa ngalan, wala mo ta isanay sa ngalan naong, siguro kailan na ta. Pero mo ito ison nga, sa kinabuhi, nga sa una, mga nakailan na ito, pinakailan ta sa Ginoo. Sa kinabuhi ison, grabe, kanang mga disco, pati hili ka disco, kanang inom, tungod ka sa disco kanang usip pon puro mga music, puro mga love song, mga kanang mga gi-download ba nya ang cellphone kung malobat ari ko sa radyo sa FM radio sig nya kanang gamit ang music nga kanang mga love song di ko yun ako maibalhin pati asa na nagbudot sa man ay ako ibalhin kanang gusto ko ng love song di ba kaya ulit tawag ko ta hindi sa mga sa ulit tawag sa kalibutan mga love song mo ay kanang mapiyamegi gusto mabati. So nga ano sa Ginoo, kanang lahi na siya kanang ayong pangluy kanang awit nga para sa Ginoo. Kanang kadi ko yun sa kanang kanta nga para sa libok nga kadi ko yun ako ibahin. Basta FM radio pilihanan mo station FM radio. Lab radio sa padiya pilihana. Sige lang balhin simbalhin. Na pastor nagwali nga mura ko mahilok ba nga maigom kanang pastor mo nagkaila siya nako. Hangtod nga, mura siya, tingin ko ba? Mo pa kanina pagkumina, pero pastor, mura siya nakaila sa akin kung unsa ang pinuhatan nga ba? Mo nga, kaya mura sa mo niya ako timanan kay kaya lang yung naka Biblia ni kay kanina ibasa kung tinuod dyan eh. Ina ako Biblia sa mga kanang bitang na anoos, kanang bitang sa kailan mo sa anoos? Kanang bitang na dibutang sa altar ba kanang nalagom na ba? Nalagom na tulog kayo, wala lagi sa basa lagi. Singa dire? Oh, parihar rin ano, parihar rin siya sa kalayo, parihar taga ng pinulungan di ay. So nalagom na kay di na ibutang sa altar si mama ri pabasa niya kay si basa Biblia to kay makabuang na. Nya, kabuang na ko no. Dito sa altar nalagom na lang. O may basa-basa. Kung kabuang. So wala ko basa ni Rosin, madubigo si simba. Simba kami mama. Pero way basa-basa Biblia. Kay makabuang ya kino po silot kunog tao. Muna yung mga rason bitaw nga kanang sa pagbasa Biblia di ganit tinuod kay ang tanan nagbasa Biblia wala na buang kundi na bako. Amen. Mo nga gusto ko makakon ba sa si wala ni pastor
Naa mo to Biblia sa mga Biblia mo to sa Biblia mo to hinatag mga Biblia so akong inan ma. Kanang Bible ay maambi ko na ma kay ipatag ko na sa manghod kay ako nang basahon diri. Is mga nga naman to. Katoto ba akong nickname? Yung ngalan sila kasilat pero akong nickname Toto gyud. Kanang jud dito sa mga eskwelahan na ba sa mga Toto jud ko. Nga mga naman to kanang magpastor ka. Igo ay ipatag ko nang kanang nini ma kay ako nang basahon gyud diri. Kaya ako una nga ibasa ni pastor iwali niya ako tanaw sa Bible kung tinuod ba gyud. Tinuod ba sa pag kun ni pastor mao magyud tanan. Pariha maarong Biblia ha gid maarong gamit niya. Niya sing paminaw paminaw kanang pirte kung wala ko maulaw maminaw kay kanang bayan sa tanang bisyo igo tanan. Pero bisa kanang wala ko maulaw. Ako ling paminaw kay kanang ito tinuod mo sa naa magis Biblia po. Ika ni pastor ako pasing ila ko nako. Kanang maulaw sa radyo masad. Maulaw po ko. Amo ko sila nakasamo jud ko gyud. Kay Biblia mo gyud ang ikaw ng pastor. Punta kasi pastor ako to ning text niya nga asa dapat mo simbahan pastor kung bisita ko. Dito gasog bison nga sama ani nga kanang pagkanta bitaw lahat nagkanta sa kanang sa ubano sa mga laing nga sa laing mga simbahan lahat mo gyud. Pagabot simbahan kanang diyan nga may puti sila mali. Gabi mo kanta mali payo niya. Ngano nga pag suli magkanta na nga kumpara kay pagdasiya ngano na may hila. Punta pa ang hila nga dilaga. Basig. Ako na ba basig? Ano nimba basig nga si bulagan si kuya? Hila ka gini ba? Kung ino ko gamay hila pa ya. Ino ko man. Basig. Ako na nga basig kan siya basig simba pero kanang bulagan siya siguro na kung na siya nga bulagan si hila ni siya. Nga dili pa ka dalaga tanang mga tigulang sekarang hilak mo yun. Yung parang tigulang posible pag bulagang siya siguro. Nga hinyo naman eh. Yung nga naman tigulangan hilag kasi di po rin problema siguro niya. Nya, hindi ko magsimba, grabe lang, puti malipaya nila. Ito, ganyan ang hilag, pero puti malipaya. Di tagsabot ba? Wala kasabot sa una ba? Mo tapos magsawa ko sa abot. Pareho simba yun. Pang abot ang time nga, ningos pastor nga, pwede mag-isol nga, sa tayo tapos wali ba? Yung si pastor, pwede ba bisong ka ng atong isa atong gamot niya, ipiyong mata, aron di ka ma-distract sa imong tapad, ipiyong imong mata niya, misay sa awit, kasi sa muna, isabay sa awit niya, isabay nga, ikaw ang ingat sa Diyos, imong, kung nagsasik, ihatag sa Ginoo. O pag yung pastor, isa ang kamot niya, ako kasi, amos kasi ang mga isabay sa awit, o nga tugid sa Diyos, dito misol nga, kahirap niya ko. Kabang magkanang kabat mo sip man kanang sipang kanang subaw kanang murag to bigat tulo. Kanang bitang nakahirap din son tingala dito sa pahilak ni son. Ako magsimba grabe kanili ka experience kung unsa kagaan sa imong lugan. Dili ka experience sa unsa kalipay yung batay basta makahilak ka sa pagsimba sa Ginoo. Ang kanang tao di sa makahilak sa pagsimba sa Ginoo, yan sa natin ang presensya sa Dios tungod ka yan kasi nakasentro man sa awit pala ug sa Dios. Isa to nakahirap din sa pagsimba sa Ginoo dili ma-explain kagaan gi simulungan ni human mong hila. Yan isa nang kalipay nga batian sa tao nga tinuod ng kasimba gi sa Ginoo. So di ko madugay misyon kay nadugay naman ko dire. Arit na misyon sa kung sa ginagran at isgutan nga dire sa Efeso kapitulo 3 bersikulo 17. At ang oras dire okay ra mabot sa 12 talagsa ra bitaw ko dire. Ay anyang auto mo ri sa diri. Okay lang Anya, ako basahon na sa Efeso 3:17, magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo aron mogamot og malig-on ang inyong gugma. So ang topic ng sa sigutan son paglig-on ang tema ang mga pamaagi aron mogamot og malig-on ang inyong gugma sa Dios. Ang pamaag dili mison atong isgutan karon mison kala nga ato mugamot o malig-on atong gugma sa Dios labi katong mag-uhanay pa nga nangalagad kinahanglan mison nga mugamot ug mulig-on ang gugma sa Dios kasi kani pagpala sa Ginoo grabe ra paging pagsulay. Grabe ang pagsulay nga imong masintian ug kay naa sa Biblia naman nga tanang mga alagad sa Dios tanang na ipagtusulayon dinhi. Kung asa gitaman imong gugma sa Dios. Ang mensahe di Ginoo kinahanglan nga mugamot mulig-on ang gugma sa Dios.
Kabi sa mga batanon nga makayuntan sa bago pangangalag kani papalagat kanang nasa training. Sama ko sa usak sundalo, dili sa mahimo usak sundalo kung wala siya baging training. Dili sa mahimo usak ka maestra kung wala siya baging kanang pagtulo pag training. Sa ato kinabuhi ang alaga sa Dios kana naatay training nga pagsulay sa ato kinabuhi ato masintian apan dili ta makanahutan na kung dili ta makagamot kung dili natin gugma sa Dios. So unsa may pamagi misud aron makagamot ta muli kung dili atong gugma sa Ginoo hangtod sa ipagbalik. Naa sa atong gibasa, unsa na alis itong gibasa diya? Kumasaw na magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo aron mo gamot og malig-on ang inyong gugma. So ang mensahe din son kinahanglan di ay aron mo gamot malig-on ang inyong gugma sa Dios makapadayon ka sa pag-alagad niya kinahanglan nga magpuyo si Kristo sa imong kasing-kasing. Kanang sa mitabo ka si Kristo magpuyo sa atong kasing-kasing ang tubag naa gyapon diri pinaagi sa pagtuo. Pero sa Biblia, kung maingon ta nga si Kristo magpuyo sa atong kasing pinaagi man po sa pagtuo, pero sa Biblia, kinsa po itong mga tao nga tinuray po na pagtuo sa Ginoo? Ang Timoteo may suna, mugamot na atong gugma sa Dios, malig-on lang na pinaagi sa pagtuo, pero sa Biblia, atong katang dili kinsa itong mga tao nga tinuon nga naay pagtuo sa Dios, o asa magsugod ang pagtuo nimo sa Dios. Ato rin ang basahan ang ingon sa itong Isos sa tanang tao ng mutuon nga mituon niya naa sa tao nga tinuod na pagtuon niya nasa Juan 14:12 kasi Juan kapitulo 14 versikulo 12 mani ingon sa atong Ginoo Isos ang tinuod mao kini ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat o magbuhat sa labaw pa niini kay moadto man ako sa amahan. Kinsa to may pag tinuod na pagtuo sa atong Ginoo? Ang katod ang tao nga mubuhat sa iyang mga buhat. Pero punta na, niba pa ka unsay buhat sa atong Ginoo sa dili pa sa kalibutan? Sa dili pa sa kalibutan atong Ginoo sa kanang nagsangyo siya, nagtulo sa pulong sa Ginoo. Bisan siya Ginoo mo atin siya tigom sa kanang panahon sa pagtigom sa katawan. O kanunay siya nga may nang puon. Ikaw magsuon, kita magsuon kanunay bata nga naka tulo pa sa pulong sa Ginoo or kanunay bata nga nagampo o kanunay bata nga sa matag tigom sa katao sa Dios naa bata o naa karon sama karon ayan sugot mo isang paano tigom sa Dios wala ka kay ani mison isa mo karon adlaw Domingo may tigom sa katao sa Dios muni ang mensahe sa Ginoo sunod Domingo lahi naman pod lahi naman pod mo nga ayon sugot mo isang nga panigamuti nga sa matag tigom sa katao sa Dios naa ka mao nay gibuhat sa atong Ginoo bisan siya Ginoo sa matag tigom sa katawan kaniya naa siya sa balay tigumanan sa Ginoo. Nya karon ay nga may napon. Kani ba pag-ampo miso dili beta kani pag-ampo nato di sa tao dili beta kamo ang tao dili beta kamo ampo kung wala siya isa siya dili siya karon suod sa Ginoo. Wala siya nga kanang relasyon sa Dios. Kaya sulay jud sa una ni Pastor Gideon sa pagklase kay katong pagkuha sa simba, ipastor nga, sa eskwela bisik pastoral, kanang okay magklase ko, muto nga, niapil o klase, sa bisik pastoral, pastor Gideon nagtudlo, muto nga sa bisik pastoral, kay pulipuli yung ampo, niya kanina pag-ampo, baya, dili ba ka pang malitok, basta kanang, musikasing layo pa sa Ginoo, dili pa kasuot sa Ginoo, sa pag-ampo, maulaw ba ka ampo, kung dili kasuot sa Ginoo yun, sa kaya wala, magkurog pa ka di ka pampuon, natay, ipampo nga, kanang makaampo po ka pero ting gamay ang malitok maghari magkagulba nimo ang tao nga mainampuon misol sa Dios ang tao misol nga kanang hanay kayo ang tao misol hanay kayo pag-ampo sa katong tao suod grabe ka suod sa Ginoo kano saan man ka masuod sa Ginoo gyud kano saan man ka mulalo ang gugma sa Dios kung imong itagaan ipanahon ang pulo sa Ginoo kay naadil tanan pagtulo sa ani pagumando sa usahay siya pagkalagi naadil tanan muna mison nga sa atong ginamay episode kinahanglan nga ang ingon ra diri aron magamot ang atong gugma sa Dios atong maligon taniya kinahanglan pinaagi mas atong pagtuo pero ang tinuay pagtuo sa Dios katong naay bubuhat sa gibuhat sa atong Ginoos mo to siya nga ingon diri nga ang matuod mo kini
ang motor kanako magbuhat sa ako mga buhat o magbuhat sa silabaw ni ini kay maatuma ako sa man. Nano makaingon sila tanang ang motor niya magbuhat sa mga buhat o magbuhat sa labaw pa ni ini. Nano makaingon ta nga labaw pa ang atong labaw pa sa atong Ginoos. Good kay si Jesus diri sa kalibutan pero sa tuig ng ministry diri sa una 3 years na siguro pastor no? O 3 years na siya kita karon. Akong edad 30 lang mo kapin. Ay lang butang pala kapin. Oh. Example kung ako edad 40. Ay 36 kung edad karon. Kaya mas ako 40 na kaya 36 pa ko. Sa edad karon 36. Kanya kung 70 ko or 80 ko sa Ginoo. Pila ka tuig diri nga nagbuhat sa barkong sa Ginoo. Diba? Naabot og 30 kapin o 40 kapin. Muna nga mas taas pa ta kagayon karon magabot pa sa unsay pagbuhat sa Ginoo nato. Kasi sa 3 years na siya nagkuan diri nagministry kita. Abot pa tag 20 30 ka tuig. Kana kung mugamot og muli ko ning gugma sa Dios. Abot ka na. Nya sa pagi kanang ikalawang sa pagi tinulog na pagtuo sa Dios. Santiago 2:26 ingon diri nga kaysa mga patay ang lawas nga wala na espiritu patay usab ang pagtuo kun walay mga buhat. Ang tao nga naay tinuod nga pagtuo sa Dios buhat gina siya. Kaysa atong lawas sa kanito lawas, di example sa atong Ginoo atong lawas kung kanito lawas wala na espiritu patay kini siya. Para kanang pangapatay ko bisa kapila pa na balsamara dia. Ganang di na ginamag masakitan patay naman. So, ang atong lawas, kung wala espiritu, patay. Ang pagtuo may example sige no, atong pagtuo kulay buhat, patay po na siya. So, unsa may kanang, aron dili patay atong pagtuo sa atong baton. Sama ni, nagtigom ta, nagbasa ka ani, lisod ba pagbasa dili no? Lisod ba ang pagampo? Dili gapon. Lisod ang pagbasa, lisod pa ang kung wala tayo tinulay nga gugma sa Dios. Muna may so niya, ikatulong sa nagbasahon diya sa kanang Santiago kapitulo Roma 10:17 ingon diri nga Roma kapitulo 10 bersikulo 17 busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong Kristo. Ang balikon Roma 10:17 busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong Kristo. So aron may so nga naa kay tinulay nga pagtuo, ligo ni pagtuo, makagamot ni pagtuo, asa na ikan ato pagtuo? Sa pagmati sa mensahe. Unsa nga mensahe? Unsa nga mensahe ato nabati? Sa pulong ni Kristo. Muna mison ang tao dili siya makimanaa sa pagtuo sa Dios kung wala siya karong mensahe. Kaya ako sa una, nakipagtuo sa Ginoo, pero wala ko basta niyo. Nagyapon, si Maniskor gyapon, manugal gyapon. Pero kung ang iyong pagtuo son, wala nagbase sa reliyon, nagikan gid sa pulong sa Ginoo, ay doon imong kinabuhi. Nagikan gid sa pulong ni Kristo. Mo ay tao nga tinuod nga pagtuo sa gikan sa Biblia, gikan sa pulong ni Kristo ang iyang pagtuo. Dili gikan sa bisan laing nga reliyon, gikan gid ani. Unya mison ikaduha mison aron kita maligo na to pagtuo sa Dios. Ako na ni basahon kanina sa ikaduhang Tesalonica 2:15. Aron maligo og atong pagtuo sa Dios. Ikaduhang Tesalonica 5 ikaduhang Tesalonica 2:15. Kapitulo 2, bersikulo 15. Kubasahan diri. Busa mga igsoon, barog nga maligon o pabilin diha sa mga gikabiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Nakita niyo? Ikaduhang Tesalonica 2:15, busa mga igsoon, barog nga maligon o pabilin diha sa mga gikabiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Ikaduha ni unsa may pamaagi aron maligo na ipagtuo, mugamot ang maligo ang pagtuo sa mas ng ibasa. Ikaduha din misong kinahanglan nga
Makinabuhi ka sa mga pagtulungan sa Ginoo gitudlo sa mga magwali. Usa man yung pagtulungan sa Ginoo gitudlo ngayon katuan. Nasa Mateo chapter 5, 6 ug 7 na diya. Pagtulungan sa Ginoo sa kasuko, pangapaw, panagbulag, sa pagsaad, sa paghukom, sa pagampo, pulo na siya. Kapag tumaan nga itong ikinabuhi, araw kita, ligo na itong pagtuo. Maligo na itong pagtuo diya sa atong Diyos. Pero, kanang pulo sa usap, sa kasuko po na, pwede taas ako ito na-discuss. Ako dasay nga, kanang pulo kapag tulaan ni Soong, kanang pulo, basahan niyo sa Mateo chapter 5, 6, ug 7 na diya. Ako makinabuhi ta, sa pagtulaan sa Ginoo, gitulong niya na ito, muna nga, ligo na ito pagtuo. O, unsa pag yun? O kanang gitulong ang mga wali. So, katong mga wali sa mga alaga sa Diyos, ato ba itong nahimduman? Sa tanang mga pagtumaan o mga wali, ang gitudlo sa Diyos, pinagi siya mga alagad, ato itong ikinabuhi. Kaya yata malikon magsuon. Pwede ang gaya kung naamoy ballpen notebook, inyong isulat ang mga wali, mga live ni pastor. Yung isulat ang mga wali ba, inyong timan ang inyong itiknog bitaw, kaya yata malikon. Pagbasa ka niya magsuon. So, panita sa ikatulong magsuon, ikatulong ang magapalikon sa atong pagtuo na adiri sa Filipos 4:13. Filipos 4:13, sugod lang ko sa verse 12. Na sinatay ko ang pagpuyo diha sa kawadon o sa kahamugaway. Nagatunan ko na ang pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi, sa kabusog, sa kagutom o sa kahamugaway o sa kawadon. Verse 13, may kalingon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. So giingon dire ingos Pablo nga bisan unsay kahimtang sa kinabuhi, sa gutuman, sa kalisod, bisan unsay problema migsoon, gayon ta bisan unsay kahimtang sa kinabuhi naa diha mga pagsulan na diha mga problema diha. Naa makas kalisod, naa makas sa kamugaway, bisan unsang kahimtang sa kinabuhi. Pero ngano ingos Pablo nga may kalingon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. So nga mas Pablo, bisan kapese, lutuso na siya, gilatos, gipreso siya, iyang lawas, gipaskitan. Pero nga mo sa kaligong sa pagsagubang sa tanan, bisan unsay kahimtang sa kinabuhi, nanong grabe sa kaligong nga yan yung masagubang. Nga naman, tungod sa unsa man, tungod sa gahom nga gihatag ni Kristo niya. So unsa man yung gahom nga gihatag ni Pablo ni Kristo, nga mao sa atong lawak, aron kita, maligoon ta. Maligo na ito pagtuwa, ito pag-alaga sa Ginoo. Kung saan man yung gahom? Nasa Roma 1:16. Yung dito nga, Roma 1:16, yung dito nga, Pablo nga, dili ko ikaula ang maayong balita kay mao kini ang gahom sa Dios. Aron pagluwas una sa mga Hudiyo, yung sa mga dili Hudiyo. Kung saan ang gahom sa Dios, magapalikon na ito, pulong sa Ginoo. Muna si Pablo mismo, bisan, sa patyon pa siya, ingon siya, buhay man ako patay, yagi humanon ang braton ng gatas Ginoo niya. Nga naman, ang nakapaligo ni Pablo, ang gawin ni Jesus nga gatag niya mo ang pulong sa Dios nakapaligo niya. Sama niya mismo kung nagbasa ka ni atong ikinabuhi, grabe tagaligo mismo nga mo padayon sa pagpalagad sa Ginoo. Di ba? Bisan unsay kahimtang sa kinabuhi gisaguban ni Pablo, naa sa kaligong sa tanan sa pag-atubang ani tungod sa gahom gatag Kristo nga mo ang pulong sa Dios. Ikaw mismo ako pagdasig nga basa kita Biblia. Ang sa cellphone nato, sa cellphone gato na sa ka-oras duha pero sa pulong sa Ginoo pila po taga kuan ni. Ayun, dili man yung pagkasanay. Dili ang pagbasa ni. Depende minsan kung pila ka minuto kang mabasa sa di pagkamatulog o inigbatan nimo sa di pagkabatos trabaho. Pila ka minuto ang mata sinas pagtunan ni. Pero sa pagbasa ni mison dili beta makasabot kadi ani kung walay alaga sa Dios nga mugiya to ani. Kay kasagaran bayak sambingay, awalis ang isang sambingay. Pero na ay mga pulong Dios sa Ginoo nga klaro kayo. Kaya na ay pagbubobo, ay pamalikas, ay pagbutang-butang na ay klaro kayo diri. Pero na ay mga kuan diri nga umlaglo nga di usab ta pangutan sa alaga sa Dios gipiyal sa imong kinabuhi. Aron diha di ka malikon maigsoon. So muna iso ano nya arin ka sa upat maigsoon aron malikon
ang atong gugma, mugamot atong gugma, ubalik ang atong pagtuo sa Dios. Ikapat mison naa sa akong basahon sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 16 hangtod sa 17. Galacia ikapat ni sa aron mugamot og balik-on ang atong gugma sa Dios. Galacia 5, 17. Galacia 5:17 ingon diri, kini ang akong isulti kaninyo, pareha ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tingwa sa lawastong kaibog, kay ang mga tingwa sa lawastong kaibog supak sa mga tingwa sa espiritu ug ang mga tingwa sa espiritu supak sa lawastong kaibog. Nagasupaki kini duha sa dili kamo makabuhat sa buong unta ninyo nga buhaton. So ikaw-apat mison aron malig-on atong mugamot ug malig atong gugma sa Dios, kinahanglan diay nga atong pareon ang balaan nga espiritu sa Dios. Kaya kung di mo maghari bisa ng ang balaan nga espiritu sa Dios, ang pagsimba sa Dios, imo ra ibaylo sa labanan, imo ra ibaylo sa trabaho, panahon sa tigom sa Ginoo. Kung mas mulabaw gani bisa ng tingwa sa lawas ng kaibog, sa lawas ng nga kaibog, no? Ibaylo gini mo ang pagsimba sino kaysa labanan sa trabaho, sa trabaho ka nang lumalaber ka nang pabila ningon ginusos nga ay mo paghago sa mga buta nga mahanaw ra ato ta maghago sa mga kanang buta nga dili mahanaw. Kita tanan nanarbaho man ta pero dito ta ibaylo ang pagsimba sa Ginoo panahon sa tigom gyud. Kay ato ang biling ko tulong man lawas kalag espiritu kalag kung lawas atong gitiman, lawas atong gipakaon, kumusta atong kalag, kumusta atong espiritu buhi pa ni sa Ginoo. Malakunik ba kani sa Dios? Kung batay mas Pablo, kani ato, patay ka mo, parang gibanaw ka mo sa Dios, pinagay sa iyang espiritu. So muna may suon, kinangan di ay, atong mo gamot, o bulig atong gumos sa Dios, kinangan ato yung parion ang balang espiritu sa Dios. Aron dili atong mabaylo atong ang pagsimba sa Ginoo sa atong trabaho sa atong sa mga labanan unsa man diyang mga butang nga ato nang biyaan. Pero pangutana, unsa may pamaagi pod ang balang espiritu maghali sa atong kinabuhi. Kay makabalutan nga ato pariyo ang espiritu sa Dios. Aron nikunta magamot ang gugma sa Dios. Kung wata kibaw, unsa may pamaagi pod aron maghari ang balang espiritu sa atong kinabuhi. Una pamaagi mission aron maghari ang balaan nga espiritu sa Dios sa atong kinabuhi. Una, nasa basahan ako sa Buhat Kapitulo 10, versikulo 44. Una pamagi aron maghari ang Dios, ang balaan nga espiritu sa Dios sa atong kinabuhi. Buhat Kapitulo 10, versikulo 17. Versikulo 44. Kumasahan dire. Samtang nagsulti pa si Pedro, nikonsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Buhat 10:44. Samtang nagsulti pa si Pedro, nikonsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Una pa maagi mison ang maghari nimo nato ang balang espiritu sa Dios kinalan kanunay kita namati sa mensahe sa Ginoo. Kanunay ta namati sa mensahe sa Dios sa unsang pagi sa bahay sa pagsimba, sa tanaw sa mga live sa nga nagwali sa mga sa Dios o sa pagtuon nimo ani sa pulong sa Ginoo. Pamatay yung kanunay mison sa mensahe sa Dios kadi sa taong kanunay namati sa mensahe sa Ginoo diha usab nga mohari ang balaan nga espiritu sa Dios sa iyang kinabuhi. Hinahinay siya nga mausap ang iyong kinabuhi. Kung ikaduha mison, kaya pamagi aron maghari gyud ang balaan espiritu sa Dios sa atong kinabuhi. Ikaduha, nasa buhat ng Japon. Buhat Kapitulo 44, buhat 4, versikulo 31. Buhat 4:31. Human sila mag-ampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman, og silang tanan na puno sa Espiritu Santo o sa walay kadlok nagwali sa mensahe sa Dios. Unsa ikaduha nga pamaagi aron maghari ang balaan nga Espiritu sa Dios sa atong kinabuhi? Kanunay nga pag-ampo. Kanunay nga kanunay mag-ampo, kanunay mag-isulti sa Dios kaysuon. Sa akong ganya, dili ka kanang
dili ang maulaw ka magampo, dili ka maampo sa Dios kung dili ka suod sa Dios. Kung wala kay gugma sa Dios. Ma-process lang atong gugma sa Dios, masuod ta sa Ginoo kung kanunay ta nagbasa ni nagkinabuhi ta unsay mensahe sa Dios. Muna bison kana kinahanglan may nabuon gyud bison. Kanunay nga pagampo aron muna pimagi di aron maghari ang balaan ni Espiritu sa atong kinabuhi. Kaya ang timatay bison ang tao ra ba nga naghari ang balaan nga Espiritu sa Dios kinabuhi unsa man iyang kinaiya? Unsa man kinaiya nga adre sa ako nagpita na unsa man kinaiya kung maghari na niya ang balang Espiritu. Mao ni iyang kinaiya magsiuna sa Galacia 5. Galacia 5 22-23. Oo. Galacia 5:22-23 ingon diri, apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagka-maytud-on, pagka-mapabsanon o pagka-apilganon sa kagulingon. Kining mga butang nga wala may sumpag sa bisang unsang balaod. So ang tao nga naghari ang balaod ng Espiritu sa Dios, grabe sa gugma, grabe ka mapailobon, grabe sa kapapsanon, nasi kalipay, nasi kalinaw sa mga una. Kung kana bisan ko atong panagimutan, kanunay ka namati sa mensahe Ginoo, kanunay ka may napuon o pangandoy sa mga kasing ang Dios, maghari gid ang balang Espiritu sa imong kinabuhi. Ang tao nga naghari ang balang sa Dios kinabuhi, abli ang gangarian para niya. Unsa may kinabuhi Esteban? Ako basahan na. Ang tao nga naghari ang balang Espiritu sa Dios kinabuhi, abli ang langit para niya. Grabe si kapag-ubusanon. Ako nga basahan ang kinabuhi ni Esteban diya sa Buhat Kapitulo 7. Buhat 7. Abdihin Bible diya. Buhat Kapitulo 7, 54 ta sugod. Buhat City. Nakita na mo? Okay, basahan ko din. Sundan yun. Sundan basa nyo diya. Kung basahan din sa Buhat City. 54 so good. To 56. Human na bati sa mga sakop sa labangokmanan si Esteban, nangasuko sila pag-ayo o nagpangagot sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mihangad sa langit og nakita niya ang himaya sa Dios og si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Mingon siya, "Tan-awa, nakita ko ang langit nga naabli og ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Si Esteban, isang gibato siya, nag-aampo sa Dios og naabli ang langit para niya. Kung ato ilaw sa kanang 15, ato ilaw sa verse 60. Apan naningit sila og nanampong. Verse 57 ato sa verse 60. Apan naningit sila og nanampong. Sila madalungan og nagdungan silang tanan sa paghasmag kaniya. Unya gigoyod nila siya ngadto sa gawas sa syudad og gibato og gibutang sa mga saksi ang ilang makupo sa tiilang busa sa usa ka batan nga ngihalag sa ulo. Verse 59. O samtang gibato niya si Esteban, nag-ampo siya, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu, o unya miluhod siya, o bituaw, Ginoo ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat, tapos niya isulti kini, namatay siya. Ang tao di ay nga maghari ang balang espiritu, grabe sa kamapasanon. Si Esteban sa gibato siya, niyang sa Ginoo, ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. Ang kanindot niya kay naabli ang langit para ni Esteban, abli ang langit. So kita ang tao di ay nga maghari ang balang espiritu, grabe ka sa niya abli ang langit ang hingitan para niya. Sigurado ang kaluwasan at ang gingharian sa Dios basta katong dili na kita mo naghari, dili kita mo dumas ng kundi ang balang espiritu sa Dios na. Usa giingon ni Pablo, Pablo kanang
Kana bitaw naghari ang baris sa Dios igno usa ni Pablo. Ako nagpita na usa may pamuro ni Pablo diri sa Galacia 2. Galacia 2:20. Galacia 2:20. Nung diri nga gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo na nga niya kanako. O kini kinabuhi karon akong gikinabuhi di sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nagugma og nagtugyan sa iyang lingon alang kanako. So ingos Pablo diri nga ang iyang kinabuhi dili na siya ang nabuhi, si Kristo na ang nabuhi alang niya. Ang ingon siya nga buhi mas patay ay diyo tumanon humanong giniya ang bulaton sa Ginoo nga gihatag niya. Muna mison ayo kalimtim mison minsay karon sa Dios. Alam kita mga batanon ibig sa mga hantong diri ang pabilin ta nga mugamot ligo ang pagtuo sa Dios at gugma sa Dios hangtod sa pagbalik sa Ginoo ug ato maangkon ang tingangarian kinanglan saman mubuhat ta sa unsay pagbuhat sa Ginoo kana itang mati sa mapulong ato yung kilipot ang iyang mga putulan kunya pari aja bison ang balang espiritu sa Dios sa atong sa inyong kinabuhi sa atong kinabuhi ato yung pariyon kay mo na pamaagi bison aron abi ang gangrian para nato og kita tanan magpabilin ta nga lahutay malipayon basigon sa ato pagpalayas pagalagad sa Ginoo matag usa nato bison natay naglain ta nga braton katigan lain nga braton gihatag sa Dios sa atong kinabuhi ato na ampingan hangtod asa kausin sa atong hinaman na kinabuhi patindutan bison kay sa atong panahon karon dili man lisod ang pagsimba kani atong panahon karon sa una ni Pablo walay mga sakyanan ti palayo ang mga desierto ilang nakawon kita karon patighan mga simbahan karon mga alaga sa Dios nagtudlo nato ang pwede sa paghatag kay panahon time oras para sa Ginoo mao gina kunya pagbasa ani pagkinabuhi pagtuman unsay minsay sa Dios nga atong makatunan aron mison abi ang langit alang nato kay kita wata kay bawar ba kay bata unsa atong birthday pero wata kay bawar atakwaon sa Ginoo atong pagimutan ang matag usa natay timbay gugmo sa Dios ay to klipto ng mensahe gini karon gamot atong gugma sa Dios muli atong gugma sa Dios sa pamaagi ng mabuhata unsay braton sa Ginoo o ato ikinabuhi unsay mga wali mga putol ang itudlo sa mga alagad sa Diyos nato o parian ba ng Espiritu ay nakalimtin so labi kang gamalan ang mga Diyos lapit sa kaugtuhon Aman, salamat kay Lord nakamitan naman ang imong katawan Diyos imo kaming gituluan imo king gidasig Diyos gata ka namo Lord pamagi aron mogamot umuli ko naman ang gugman mo Lord ug magapadayagan naman sa paglagad kay naman salamat o Diyos nga mapolo karon ang makatunan nga mo matipigan sa mga kasing amo to ikinabuhi Dios aron man gikas pinakabata Lord atos pinakantong even ang mas tao sa life Dios salamat naman ikaw man gisulti namong tanang Ginoo aron sa among kinabuhi kani kay maandam malain sumala sa imong kubuto naman salamat o Dios daghang pa makatawon naman imong gamiton imong bag-ohon Ginoo pinaagi Lord sa mga pulong instrumento lamang sa imong mga alagad sa pagsangyaw sa imong pulong apan ikaw man may mag-usab sa kinabuhi sa imong katawan Dios kaysa diha man imong katawan Lord imong mga katawan nga makadaog sa pulong ko sa diha Ginoo nga sila man mo desisyon sila Ginoo nga malagad sila Lord imong sinatagan kabaguhan naman kalipay kalinaw tunay gugma diha sa palagi Lord salamat naman ang mga kisbata Dios lapit sa katon sa nga pulong kan Dios nga among katon ang gikan nimo aman kanimo lamang Lord tanang pagday mga pagpasalamat kadugano gamaya diha lamang sa gamahan pa sa Kristo bugtong anak o pag-ambit sa Banal na Espiritu tanang mga anak ug mga alaga sa Ginoo amen ug amen. So salamat sa minsay no sa atong buhi nga Dios. So ato to sa Techo Piring kuyatag sa kuan sabi.
ta sa pagpamarog ang paghatag sa offering. Mohatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Mohatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Dahil Musali ka nila, sandali tayong kasing-kasing. Hallelujah. Kami tayong kasing-kasing. Hallelujah. Ang ato ipataas ang atong kamot alang sa pag-ampo sa atong tithes and offering. Lagi kamhanay na mga Diyos, niinig sa iyo sa kabuntagon. Salamat Amahan, sa kalampusan, Ginoo, sa among panibahon, Amahan. Thank you God sa mga mensahe na imong ipaabot sa matagusan ng mga kinabuhi, Amahan. Pagpalayan mo ang i-bless, Ginoo, ang naghatod sa mensahe, Ginoo. Padayan ka magpanalangin sa ang kinabuhi, sa mga alagad, Lord God, na ang mga pagbuhay, ang kanunay, kaniya, Lord God, mas sinati, Amahan. Bisan pa, Lord God, na ining mga offering, tithes and offering, na niya sa mga tumbangan, padayon ka magkapanalangin ni ini Amahan, na kini magamit ni Amahan para sa imong bulahaton, nakita magkaamahan, unsa pa ang kakulangon, na ining maumbalay ang puanan. Lord, ako ka ining kagamitan, Amahan, na sa imanay, Amahan, imo kining gigamit pagtagbo sa mga materialis, Lord God, na aron sa pagpalapad, Amahan, sa ministry na imong gibiyang sa mga kinabuhi, Amahan. Padala ka mag-bless sa mga nagtunol, sa tanan-tanan ng katawhan nga niya karon. Padala nimong i-bless, Amahan. Asa man sila nagkuha sa ilang gihalad nila kanimo, sa negosyo man, sa pagpanalbaho man o Diyos. Bisan asa nimo sila, bisan asa sila gakuha ni ini gito. Padayon nimo, Lord God, ibukbuk kanila, Lord God, ang mga pinilo-pilo nga panalangin, Amahan. Panalangin ni nga walang atong kabutangan, Lord Jesus. Buhi ang imong sahag, nagkagami, nasulay kami sa pagsunod, diya sa imong sugo. Buhi ang nagpamatuod ang imong pulong, nga ikaw ang Diyos na provide sa tanan. Dalagay ka, Amahan, nga nagpanalangin sa matag usa, kanamong tanan, kining tanan, Ginoo, para ragid kanimo. Kini ang kipasalamatan, pinagi lamang sa pangalan ng Jesus. Among Ginoo mangluluwas sa ngalan ng Jesus. Amen. Ato tayo sa mga pagpahibalo, muling ko sa tayo sa makadiyot kay kanang araw ang magpamaliog to. Amen? Kaya na po may mga matchok. Na ang mga atong kong tabangan kung unsay kanang gitutay sa Ginoo sa atong kuan nga sobra-sobra sa atong tabangan. Kailangan po kayo magkusod na guys atong kardiro makaon ba magina nato. So alang sa pagkahibalo sa sunod nga may presider kay akong gihatag ni Eden. Okay, salamat sa Ginoo nga kanang sayo ang gini siya kay ganiya pagtanaw na ko ang naa naman di na gid yung kasayo na dyan siya ang hatag siya ang presider sunod Domingo kanya ang halad awit ang halad special number kay kuan kanang ang mga De Villiers family ang special number then ang testimony kung okay ni Noruel, siya ang testimony. Kadaugan. Okay na ni mo ni Noruel. Salamat sa Ginoo. Naako po sa likod. Pwede na kayo duha. Kamang duha. Karang Domingo. Inyo ang panahon. Inyo ang pagpadayag sa kadaugan. Kaya pag once ang kadaugan, testimony sa atong ginabuhi, atong ginashare sa atong mga kaigsuunan, malipay gina atong buhay na Diyos, malipay siya, damol ta nga i-bless. Kung maulawan man ang kaaway niya nga. Amen? So,
Kino may utos sa tanan, balaygon ang Dios. Dili na to kalimtan ang mga pulong sa Dios nga ato karon nadunggan para malig-on ang atong gugma, mogamot ang atong gugma diha kang Kristo. Ang gamot ra badag klase na ay magbaw ra gamot na atoy laglom gamot. Ang kahoy nga lawom og gamot bisag saon nagbagyo di gyud na malukad. Pero kung ang kahoy nga mubo kay gamot, kamay rang hangin pukan day na. Anya gipakita sa Ginoo kuno sa mga pamagi aron mulalo mga tuangga gugma mogamot ang atong gugma diha kang Kristo, mupuyo si Jesus Christ through faith pinagi sa pagtuo. Kung saan po pagpuyo kung wala dawata si Jesus, munang dawaton nato si Jesus Christ katong wa pagkadawat mo dawat gyud ta sa natay Ginoong Hesukristo. Bisan asa ta atong isipon nga naa si Jesus Christ atong kinabuhi aron sa ingon makapadayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Usa sa mga pamaagi mao gyud ang pagtudlo at pagkat-on sa pulong sa Dios aron mulig-on mugamot ang atong gugma. Kinahanglan magkat-on ta sa Biblia. Aron makakat-on ta sa Biblia, gipahibalo nako ang tanan nga ugma magsugod mi sa atong klase sa discipleship training. Kini manggod nga tigumanan, Disciples of Jesus Christ Incorporated. Ang gitinguha gyud niini nga ang tawo nga nagtuo ni Jesus makakaton. Labi na gyud sa mga sama sa mga kaigsuonan nato nga nagwali na sa pulong sa Dios ug dunay tawag sa Ginoo nga magwali sa iyong mga mensahe. Ugma duna kay training ang sama humak paniod to. Alang sa mga moapil, gi-welcome nako ang tanan sa moapil sa training. Ugma magsugod human og paniud to. Kay doon ako'y mga estudyante gikan sa Panabo o gikan sa Bohol. Unya ang uban ani to amugot sa Thailand. Usa sa akong estudyante nga kuyog ani nila to as Thailand, to as Asturias, to as Cavite, na as Consolacion, na as General Santos City. Mao na sila ang nilahutay. O niya daghan pagid kaayo nga ning hangyo nga i-add ko sa GC. I-add na ko sila sa GC. O niya wag gyud sila mo kuan gyud sila mo sugot nga dito sila sa online class lang. Gusto gyud sila nga mag-training in face to face na klase. Ato pagpakan ng Dios sa ilang kinabuhi. Sister Gingging di kan Panabo, kuan siya, Sister Ging, pwede ka tindog. Kuan siya, nasa igasa sa kanabitang gusto mo abroad. Dali kay siya makapa-abroad. Iyang tabangan, yung tabangan, daghan siyang mga igsuon ko na to mga Pilipino nga wag gani ikapliti iyang iplitihan tungod na sa pagkamaayo sa Ginoo siyang ginabuhi. Nya Sister Nars, kuan po siya kanang lahi pud ang iyang gasa naa say mga pangita usab nga gipiyal sa Dios ang ginabuhi niya nangandoy siya nga mutikang sa pagpangalagad sa Ginoo nang training sila sa atong basic pastoral. O ugma human paniud to sugutag training ugma. O niya kuan lang 2 ka oras dako na kay na siya. Pero depende na siya kung unsay asa dapit inyong kaya, pwede na siya 1 to 3 hours ang training. O niya after sa training ato lang paningkamutan na nadyo mo'y makatunan para doon na mo'y madawat sa nga mga buluhaton alang sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kay mao gyud ang pinaka-importante, prefer ta sa mga buluhaton nga giandam sa Dios atong ginabuhi. Og karong Marso 28 ako lang ipahibalo adto ta sa ato ang simbahan sa dito sa Plagatasanon. Kanang Plagatasanon mao nay atong gikrusadahan 2018 nga diin dipadaygan mid usa ka agila. Ipadaygan ko usa ka agila o niya nakita-an gyud namo nga ang panganod ni forma ka agila while nagpreme sa area. Nya daghan kayong mga tawo nga nalunga gani pag-abot sa pikas sa gabahin des la libertad pud nga bahin sige krusada ibin ato mga igsunan sa mga pastor ang
doon ay mga NPA nga ning balik sa gobyerno o nahimo silang mga Kristohanon karon. Pagpatakan ng Dios, no? Muna nga, kining ako ang paghago o pagsakripisyo, dili ni tungod kay doon ako'y relihiyon, kundi tungod kay doon ako'y gugma sa Dios. Ning tukod tagsimbahan diri, dili tungod kay doon tay karatula o relihiyon, kundi doon tay gugma sa Dios, nga maoy atong ipakita, ipasinati sa ato ang gugma sa atong isikataw. Kay dili man ingon nga doon tay gugma sa Dios, unya wa tay gugma sa atong isikataw. Ingon si Jesus kung saon gud nato pag ingon nga naatay gugma sa Dios nga wa gani tay gugma sa atong isikataw. Muna nga ang akong sakripisyo mao gyud ang pagtudlo nga ikaw ug ako dunay gugma sa atong isikataw una dias pamilya. Kay di mapuguta ka hatag og gugma sa atong isikataw kung ang atong pamilya gubot pa. Muna nga bana og asawa, ginikanan ng mga anak, diha sa akong pagdala sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia sa kasing-kasing sa tao, gihan ay sa Ginoo ang pamilya. O gipanalanginan sa Dios og nakit-an din ako nga daghang mga pamilya nagmalipay nga kaniadto perting kubuta. Amen. Muna nga ikaw gusto kang panalangin sa Dios na malipan malinaw sa nagpuyo ta sa itong nining naon sa kalibutan atong hinumduman life is short, grabe ra gid kamubo, dili na to gyud usikan. Muna pasalamat ko sa Ginoo ni Gaujire ato pagpakan ng Dios. Gaujire o asawa ni Alin ato pagpakan ng Dios. First time. O si Sister Calliope ato pagpakan ng Dios. No, sa iyang kinabuhi og Mrs. Kani mo nakasimba naman Sister Koan. Jinky, no? First. Sis basawa ni Brother Jerry ato pagpakan ng Ginoo. Sister Ninin from Koan. USC naman. Sa Koan Consolation, no? Salamat kaayo. Ang Dios magpanalangin, inay mong tapat di panalanginan kas Ginoo. Ya, ato mga kaigsuonan dinhi. Ya, akong ipasalamatan ang Dios sa resulta sa atong Healing Crusade nga daghang tanan nga nisod sa maong basketball court gidawat nila si Jesus Christ. Ato pagpatan ng Ginoo, grabe ang style sa Ginoo, grabe po ka kanang samtang nagampo ko nila, samtang nga nagpasabot ko sa mga pulong sa Ginoo, grabe sila kaseryoso nga naminaw. Gani daghang mga inahan nga nihilak. Nakita ko nga doon na inahan nga di ko kapugo nga nagbayaw sila makamot niya wa pa ko kakita ato diri nga nagsimba. Kabulo ko nga siya gihikap ni Lord. Kabalo ko nga siya gipili sa Dios sama nimo. Muna nga next Sunday padayon ta sa pagsimba. Kung mahimo ayaw gyud tuguti nga ikaw ray madalas langit. Inoon paning kamote nga ang imong pamilya ang imong mga kaila madalag langit. Kung saon hatagi panahon ang Dios sa adlaw Domingo. Ato ta sa pagpanindog mga kigsuonan nya dili mo kalimot ari ta maniudto na apa maglisod-an ato lang salo-saluhan tungod kay gasa gig kana sa amahan. Sa di pa ta mo ampo diay ako dining ipahibalo nga kining bumbong hinahinayon lang nato ni sa pagkakaroon mo relax usa ta kay bago pa mataga Thanksgiving. Grabe pa kahago og grabe pod ka kuan ang atong lawas. Nga tungad to kani mahumanis siya. Kanya gamito nato ni ato ang halad sa Ginoo kay para mamanis pagpalambo sa buluhaton sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. At ipatas ato mga kamot. Amahan among ang Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa kalampusan nga imong gihatag kanamo. Kalampusan diin kami nakahalad og mga pag-awit, pagpasalamat kanimo. And thank you so much Lord sa imong hunong imong pag-amuma kanamo. Dili mo na usab kami proteksyonan sa simana nga imong gidugang sa among kinabuhi sa among pagpuyo sa kalibutan diha sa pag-atiman sa Pinoyanan, mga kabataan, even Lord sa ginikanan o sa among isig ka tao o sa among kaigsuonan diha sa pagtuon namo kang diha nimo umahan. Amahan mo nga Dios sa makagagahom, dalaygon ka nga Dios nga magatabang kanamo sa pagtipig sa mga pulong nga imong gihatod gipasabot sa matag usa. Panalangini kami nga dili gid ka namo malimtan, dili gid namo o Dios ni ibaliwala ang mga pamaagi aron kami mugamot ang among gugma diha kanimo. Amahan,
ikaw nga Dios nga may maghari, magpuyo sa among kasing-kasing, pinaagi sa pagtuog, dili gid kami makabaton o tinud-anay nga pagtuog kung dili ni muhatag og panahon sa imong pulong nga nas Biblia. Busa Amahan, dasiga kami sa pagpaminaw sa imong mga pulong, dili lamang sa pagbasa sa Biblia, kung dili sa pagpaminaw usab niini. Ilabi na sa imong gibutang gasa nga FM radio 101.3 ini mong dapit dasiga ang nakagusa namo nga maminaw sa imong mga pulong through FM radio, o ilabi na sa mga kaigsuonan namo sa nagkalaing mga lugar, Luzon, Visayas ug Mindanao, ug sa mga kaigsuonan mga OFW nga naa karon sa nagkalaing mga nasod. I declare blessing in Jesus name sa tanang matinud-anon, dili gid ka mo pakyas sa mga mo panalangin gayud kanila, Amahan. Masalamat Lord sa mayong pangluwas, salamat Lord sa kadagaya, salamat Lord sa kaabudansya sa mga mga abot Ginoo nga imong gisalig, gipakita o Dios ang imong pagkamatinaw doon sa matagusan niya atong matinud-anon kanimo. Samtang kami magabulag-bulagay ni ataknaaw Dios, ikaw Dios magablas, ikaw Dios protection, ikaw ang Dios magauna, magaulahi. Kabiri kami sa imong gahom nga walay bisan unsang buhat sa kaway makahilabot kanamo, din ang kalipay kalinaw ug ang pakigday kanunay namong mabati sa tanang dapit. Sa pangalan ni Jesus among gideklarar ang panalangin katuogan, pinaagi sa grasya sa among Ginoo ug gugma sa Dios Amahan sa paghigiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoo. Ang tanang katawan magaingong amen. O amen. Dalay ko ng Diyos, inyong tapag, giblas ka sa Ginoo. O niya ayaw o pauli kay mga ong katinhi. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay, pagkakaranan. Diha sa God bless. Ang Diyos magpanalangin. God bless. Makalive ta og sa gabi. Ang Diyos magpanalangin.